Bagat aton niya na sisingadtuan, tinatawag naton nga barangayan, barangay Magay. It barangay Captain Susimo Payuyaw. May chapel. Pedro Kalungsod. Tagani kita. Kataluran naman. May chapel. Hindi na ayad ang din. Multipurpose. Wow. Gagaw sa hindi ano. Pakapunta pala latin yan ni Tultul. Sige kita din umagi. Pahingat kulop. Sige. May din yung pala eh. Oo. Mga ulagod kayo mga riktaan. Tagpira man ito. Ayaw na pagpinayad ang ito nyo. Ulagod. Ngaran. That is free. Oo, ngaran. Manasipin. Manasipin. Mabilis na lang kita para di kita gabaan. Ani atong saging nga hinog nga. Unong tatay. Wow! Liwat tayo. Ulagod. Ay, Ulagod. Katarba man ini. Share your blessings, di ba? Ano ni tira parang kay hol. Ini ka luagan iton Magay. Gusit balay din. Tinaton nga sugad din ang pagpaburbisita ang mga burbarangay. At least ano, nakadali kita yan ng saging. Ano man. Ay. Grab nun. Kulop naman na di Bodoy. Today is November 4 2024. What time is it? Oras alas 4 Bodoy. Ginano ka. Balita kanina nag-edit kita. Nagtungwayan ay kita. Ala to na Brad. Oo, nagtungwayan ay kita hindi nga kuwan. Hindi nga motor. Kaya kanina naubsan kitang kasulina tigang kita kananay. Oo, naubsan. Nagtungwayan ay kita nga diha iskina pagpala na. Oo, kanan ko ang gadla kanan sa isinta salit. Bagat aton niya na sisingadtuan. Nauna ang kulaliwat ini nga baga pwede ko laanay mabisita ang tinatawag naton nga barangayan. Alaga daw Bodoy. Oo. Alo. Oh, okay. Diri mo nagto counted. Anaton yan naging post ha. Yan nga adlaw. Kay bahaw adto. Uy. Oo. Bahaw adto, bahaw. Logo daw. Bahaw adto nga atong ginpost yan ang adlaw. Ani hadi lamay baga mga lugar kita. Ginawa rin da akong yay. Oo. Kay kanina nato naga anaton bagagin singabutan ni baga pag-edit an kanan kuan an kanang kakulop. So kanang kakulupad to nga footage tungod pero diri kita absent sa YouTube kay may danaton tinatawag nga live. Good man makurila naton live. Wala daw kay copyrighted. Oo. Apag kaya na ano kung nasulsog niyo na akong ginlakaton di kita yan liwat hamay barangay Magay. Oo, barangay Magay. Ito na ato niya na liwat baga pangingin na noon pagbuburbalabagon. Oo, kay di kita pwede maginirayo. Bakit kita magduso. Hindi hingad dapit. Tiga tutong dito nga damano daan ni. Ngantan atong agyotong lagas nga ning talon. Ay, hinapat kapitan din ni. Joel, hinapat kapitan. Di Payuyaw ato dito. Hinot ngaran? Payuyaw. Ano gingaran ni? Susimo Payuyaw. Ay apelyido Payuyaw. Oo, sige. Thank you. At least maaram kita. Oo, shout out kita taton barangay Captain Didi Magay Susimo. Mano Susimo Kap. Oy, adi man si Michael Jackson.
Oy, shout out. Oh. Oo, barangay captain Susimo Payuyaw. So amin din itong kahimtang ito na magay ha. Oo. Wow, may baga may dako nagadhinin baga top shot nakagpatukal-tukal na kita din amoy tira sa apil. Oo. Pedro Kalungsod pagkatagani kita kataluran naman ay kita mga limot. Amin tira di chapel man. So matisugod kita ngadto ato tira dinggan adin aton mga kasagab man apa yang kalap. Puro bala bagla. Oy mau pengen kalupang kay malibot la. Malibot la. Oo. Ako din itong barangay Magay. Dinigip na ako himak. Hikuan. Mamperto. Mamperto mo pa ito nga naturi. May dapaw sa Imanggito. taga din ito ni Kuan Imanggito. Gido nag-ubo-ubo man yun nga aton. Okay. Kanina na sakto gud lang ada gud kanda. Sakto gud lang kanda ayan. Naparong nakaduhak ka parungi anot kuan puro kabayo may dinayad an din. Aw kuan kalahi. Oy mapay nga. Mapay nga kulop. Oo. Pag nagbuburo bala bagla, may didi ginaayad. Ano ginayad dida? Oy, tabi apoy. Ano ginayad dida? Ha? Ato tampur mo pagkano. Ano ginayad dida? Ano ginayad? Multipurpose. Udah ko la yan. Napakurahab shout out tanay ko no. May pa nga di masih nga di kita di kasulod. Ato na dito ka damakoy tapos siya dala kita nga ni embankment di man kita mak-orange sarakaan nga dito igbaw ba daw. Payang kalop. Oh, shout out naton kapitan Susimo. Imano Susimo. Susimo Puyayaw. May pwede kita magyan niya di. Pwede kita maka libot-libot ada. Pala daw. Hindi nilanig din hinaagi bagay ako na nagbabike naugwa di kanda kuwan kalugkog ba kanda sang kay Carl. Oo ano gagaw sa niya no pakapunta pala latin yan ni Tultul. Pwede pa may damay nisuga dito wala daw wala man do private property na dito budoy ay kita ha kuan balo lang palat nga oops balik budoy ran na tinda karal mo baga ipinanaw na ko niya ng kulok. Ano daw latakuan? Ano daw latak baga pwede? Din haluog pa din pwede din niya daw mahimuan din home for legit. Diri paraan nila dagat pangungurian itong pag-evacuate
dapat magbutanganihin so dito nga mga kalagsan umpordayjid atot tayo para ano diri ra manunumdum pag-uuli kay kuno din masakila to ni rampidi ka ba mainulian do tayo ra na dito tayo nga lugar ito nga dito ra baga basta-basta may ore di na pidi ka ba oo ito malakon niya na kulok baga na yun baga pagpugwat ta ano ba bubuhaton tigda man ladayan kita kinuha bagat may nagsusuguhat ay ayos kuhan nga hindi ni multipurpose multipurpose oo pagpagwat ta der sudah yung baga panimuta tapos baga may nag baga may uy pakadto ito rin nga barangay yung dumagaan uy pugod mo na no pwede magay nanumdum ako sa sanyo harga yung gasolina abay may danat ko nagagpala na kita 10 minutos na tatgin laktan di rin kayo paparungon pwede kita din umagi ay dilawat kita didi ay malan din baga bahan sa mering ora kita dumayon nga di ati kuhaan pahingat kulop sige anay oo anay makakadiyan kita ano ibabalik ka ginahatag may din yung balay oo mga ulagod kayo mga riktaan ginuusap daan kita nag-iing ka kanina pag ulita o pag nag-iing ka nga nagdudusin nga motor marisyo da hindi kita yan naawan oo ano ito niya dito sa YouTube wala agad kay copyrighted pero da mga salamat wala agad kay naka panhimu ha? Tagpera ha? Wala ka daw liwat. Ayaw, bugad. Ayaw mo, usan naman nala ito. Ayaw, ito hatag ko na rin na imo. Tagpira man ito. Ayaw na pagpinayad sa nitinyo. Wala ka daw yung mga liwat. Ay, pag pinatubog-tubog lang, pero ako lang itong nagluto. Tagpira man inin. Ayaw lagi pagbayari. Ngaran. That is free. Ngaran. Manasipin. Manasipin. Oo. Mabilis na lang kita para di kita gabaan. Ani atong saging nga hinog nga. Unong tatagan kay ka. Liwat ayaw, nakaimon to'y kuruan. Ayaw kay damot ako. Gamo. Labot kong tigang nga rin ito pa. Ari manasipin. Ay mana. Oo. Anyaran. Manabita. Manabita. Anay sa gatong Anay sa gatong yung paglakad. Sige la. Ay pagkuhan. Lagad. Pero masing nanay. Jadi ko na ito pagkataon ko na rin ko na panulak. Kailangan maro kita Mountain Dew. Hello. Parang. Mana. Lako dahil. Nakapansing abot nga ako kitahin. Hatag. Libre ni snack. Oo. Libre ni snack. Alam manasipin. Ang tagang pagkatahin banana kayo. Nakilala ngayon. Kayo daw. Damo ko natira saging. Madamo ko dito katunaan. Oo. Madalagan niya itong story yung mga 15.
Ada pili gabog. Naliligod. Thank you. Nabati ako. Isang kitunyo ko na. Damo kong tira kasagingan. Di na, abot kong di magpinamulod. Ay na. Ay na di. Adi na. Badaw. Alo, gadaw ito na. Para may dapuan. Uskatar. Kay ginto bakit iya. Alo, gadaw. Ay, Alo, gadaw uskatar ba man inin? Dere kita mulod kami. Oh, nasa yung Ito paunan na mo. baras. Ikaw Baras? piyalit ko to, di ka naghahatagayan. Ada salamat ha. Oo. Alo, Ito, gadaw mo nalalaki nasipin. baga na-over na kahinog. Oo. Pinanhatag ko na nga nito. Badong Okay, ako yan. ni ba? Oo. Kay damo man ito. Alo, gadaw Share mo. your blessings, di ba? Oo, gadaw ko resiyo. Nakilala ka man. Okay na, gilaki. Kita ko rin ito simbahan. Autig kita ka na Ba, yun. bibi ko nakakadto. Oo. Oo, mamay ka la ano. Oo. Kung naginukoy lakin habalay, warik yun ang saging. Oo, pwede itong baduyan, pwede tanon. Oo. Damo, lagang ko na lagay may tubakit iya. Opo, sige la. Mara ka magsaging ko natin tutubak. Oo. Ada man si Pin, thank you ha. Oo, sige, sangkito niyo. Oo, saan doon patron yan ni? Oo. Damo ka. Tapos na ano? Anong tila na to? Ada, nagkakuan, nakakaon kitang pinagbabawal na teknik. Asagad, okay. Sangkito niyo. Ada, salamat ha. Lat and Ma- dinay. Oo, mauro utro na lak nga niliwat sunod. Kanila, Charot. magpulod panganak dito sangkito niyo. Kaya damo yun at mga bunga. Oo. Agido, ano, thank you. Oh, sige, sangkito. Nakamurataw kita yan. Thank you man ha. Pekulo payo. May simbahan, kilala kayo. Opo, thank you. Oo. Sige, malibot-liwat kita. Kanan magay. Alagad. Hello. Oh, may kalahiton. Nagkikiga. Nagkikig barangayan. Nagkikig sagingay. Ginawa din ko tiya nga. Misay. Oh, gawa sini dito. Waray na. Oo. Oh, ito. Ano dito? Oh. Ay, did end. Oo. Nigapin din hina ako ito. Ang taga din nigapin ni Palong. Tangkay Palong. Ano ni tira barangay hall. Oo. Halo. Oy. Baray pa. Laubsan kita. Oo. Para kita magdara good man yung sticker ano. Wala ko nga balik eh. Mamay galaw yung shoutout mana si Pin. Wala ko tinawag kita ng saging. Bawa kita ito. Nangambos. Nakapangambos. Oh, di rin tagal lagi ito. Uy, okay. Oo. Ayaw babaligahin kuan malunggay. Sana all malunggay. Lagaon. Sana all malunggay. Oo. Ay. Okay. Oo. Adi manonil. Oh, libot lang kita nga di para magka-kumpleto sa Ricardos. Lagad makaka 18 kita niya na. Bahil kita malumpagi ha kay 100 kalaya na. Hop. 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 Ngadto nasingadto naman kita no didto. Tika dito kun da palong. Awa mo din ninaragyan lagi hap. So good man. Pwede nga din yung maglaos-laos. Oo. Tuman. Init ka uloagan ito makay. At least wag ka nasingan hikita. Yan na nga kulupay. Okay. Ano ba daw? Ay mana. Makarawod good talaga yung duro good man. Kumbaga magpakuang kita ha. Mag-awan kita. Kinaadlaw naton nga
kinaadlaw naton nga buruhaton, trabahon. Siyempre magkano ka pa man, ora natanli siguro kung baga may na naton mga sinisaring mga inevitable. Agad inevitable. Oh. Ay, kaya kalop. Hindi baga susubsurun ta. Tiga din kada palong. Amala din tugtuban na. Gusit balay din. Man. Ari kada palong. Oops. Okay. So mabiltadas na kita. At least baga diri kita mo pa naton pagsingan hay. Mo pa naton pagsingan eh. Kaya nakakaon na kitang baduya, pinapag-bringhom pa kita. Hintaan ng may kalato na di kanda mano dani. Ano dani? Diri good ama ninutro ko nga diri good man adto counted. Ana to na ginpost yan ang adlaw. Ang kanang kakulop nga motor show. Salit mano pa man yan ha. Ana to na singanhian yan nga barangay. Amuan barangay Magay. Shout out ana tong barangay captain. Manususi mo Uyayaw. Mamay ka hagutin natin nga pamahagi, hagutin natin nga sugad din ang pagburbisita ang mga burbarangay. At least nakadali kita yun ng saging. Ano man, sugaron talaan eh. Oy, salamat mana Susima. Susima? Ba daw? Thank you ha. Oy. Again, this has been your friend from another stars. Ini magpapabili lagi hapon niyo nga ubos nga sangkay. Sakay to nyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Okay, maulilot kita. Taglot ininigahan dos. Okay. I think I'm Tolo.